Hello guys, na ako diri sa party. Sa amo sa akong bana. Sa amo ni Minchong. Imbitar man siya. Ako. Naon mix sudan dito no. Mga bata, namas Minchong ray. Ang mga bata ako at nagsudan. God. Ayok eh. Ano yan to? May panik ha? May pamabi. Ha? Magay tumabi. Ay, nakikita ko yan. Okay lah. Ay, God! Yeah. Nalunglag sa kubat. Sa lipli, sa uy. Sa lipli ba? Ano ba? Ilaw. Ano ilaw din niya? Sa ito. Ano ba? Ano ilaw? Matimim. Ay, ko timim. Ano sa plastic ba ilaw? Mau ko. Tagay. Di man maurot pa na sa onday, labay-rabayan na nila. Labay-rabayan na nila, sayang. Nanas misi, nanas tumabay. Nanangit ka? Saan man yun eh? Niyot lang, ikat ni. Nakan ikaw ang batay. Ayaw, nito pa ako maka. Sayang na kalungyan. Atimi, mauwa mang ko atimi, oy. Mauwa kumayab ko. Ano napiksay mo ako eh? Yabo ba? Oy, ato sa... Ang ipapatulan
Trabaho na siya. Okay, kadali ako nag-inuman na ako. Ano dito to ako? Chay, picture ka, Chay.